kamay di paabot na to. Tara! Di na lang kayo sig batunok ta pa. Ligawa oy. Hoy, kinara. Ayaw yun, pagsaba si mo mama yun. Oy, way saba ayo. Di pa jud ko magsaba. Ito kay badang ito. Di na pa ano nang iro ba kayo ko. Ilang mo na. Padugay ay tayo kuton. O sige, padugay. Ay, di na padugay na ikag Kuton, padugay kuton. Sige, dungan ta, dungan. Ang kining ang pinaka-dugay mo utong, maoy mo daog. O sige, sige. Sige, ulo. Sige, sige, ulo. Ginitay. Sige. 1, 2, 3, go! Hala! Oh, grabe na ng pawit si Maya! Daog ko, daog ko. Grabe na ng pawit si Tasha dahil na! Alam nga, kasi sige mo kung palugay ang kabaw, bakag kandoy. Laming nga yung maligo og dagat, no? Tanaw Panay. Sige, sige, nagpanay ta! Litik, litik! Ano, litik! Pagbutingog! Dili! Ano, litik, pagbutingog! Pagbutingog! Ano, pagbutingog! Ano ta? O, sige! Oo na. Oh. Hala, ikaw kira! May bigyan mo si Kirara! Ano, si Kirara! Ala, ayaw mo bitik, no? Sige, sige, sab! Oh. Sige, Kirara! Hala! Oh! Ako na po. Oh. Ikaw! Ha. Ha. Sige, wala na! Wala na kanang. Walay! Oh, hiro anay, sige. Walay! Kirara, di ako unahon! Ay, wala ko tayo sa sayo, ha? Hindi na ka na magtutuyok! Sige! Ano nando? Dakot si Maria! Oh, si Kona! Si Kirara na! Kirara na. Ikaw na Kirara! Ay, say. Play. Play! Ayaw ko dyan si Kirara. Ako na ako din mo pawik! Hoy, ata si Kirara